Cashier sa usa ka lodge sa General Santos City, gikuha o gimanihuan ang motor sa customer sa maong lodge ug wala na nanghid. Hinuon, mi-surrender sabdayon kini sa otoridad. Ani ang report ni Abby Caballero. Kinuha ko po yung motor, nag-joyride lang po ako kasi nainganyo po akong magkamotor na, pero bibili din po ako ng motor kaso kulang pa po yung budget ko. Practice lang po. Kini ang nahimong pahayag sa 20 anyos nga si alias Richard nga cashier sa usa ka lodge sa General Santos City. Dihang misulod na matud pa sa kwarto ang customer sa lodge, iya matud pang gimanihuan ang motor bisan walay pananghid. Ang yabi pala nabilin sa tag-iya sa motor tung pagsulod niya sa check-in lodge. It so happen nga nakita karon sa cashier sa check-in lodge, iya hanggi drivean ang motor nga wala mananghid. Then paggawas sa nag-check-in nga tag-iya sa motor, dito niya nakita nga nawala ang iyang motor. Human ang 40 minutos, misurrender sabdayon sa Traffic Enforcement Unit Jansan ang maong cashier. Mihangyo kini sa biktima nga pasayloon siya sa iyang gibuhat. First time ngayon ako. Gusto mo sakay og motor, nanangiday ka sa iya. Samtang wala na mipasaka og kasong carnapping ang biktima. Ug nang hinaot sila nga di na usabon sa suspect ang maong binuhatan. Dili gid siya excuse kung mag-file gid og case ang nangtungdan nga tag-iya sa motor. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.